Gasugbuanon giawag sa pagbisita sa bagong lokasyon sa Tabos Kapitolyo. May reports Gregi Magdadaro. Live report. Yes, giawag karon ni Governor Pamela Pambariccuatro ang publiko ug mga sukbanon sa pagbisita sa tabo sa Kapitolyo sa bag-o nining lokasyon diya mismo sa may parking lot kilid sa opisina ug buhatan sa entrada sa Governor's Office. Kini gibutyag ni Bariccuatro nga makasiguro gyud ang mga sukbanon og lami og ingon man di kalidad nga mga produkto sa barato nga presyo. Kaghapon adlaw gibuksan ang sagutan nga tabo sa Kapitolyo 2026 Agri-Fishery Trade Fair diya mismo sa Kapitolyo isip kabahin sa ika-457 nga founding anniversary sa probinsya Sugbo. Mismong si Governor Pamela Pambariccuatro uban ang opisyales sa Kapitolyo ang nangulo pagbukas sa sagutan nga kining tabo gibida niini ang mga pribadong og mga produktong agrikultural ug pangisda, lokal nga pagkaon, kultura ug pagkaugma-ugmaron karon sa mga komunidad sa probinsya Sugbo mahitungod sa ilang ikapasigarbo ikadalit ngadto sa mga Sugboanon. Katuyuan niini nga masuportaan ang mga mag-uuma, mananagat ug lokal nga negosyante. Not niini usab nga pagsaulog sa ika-457 nga founding anniversary sa probinsya Sugbo. Ang tabo sa Kapitolyo abli gikan Agosto 3 hangtod sa 9 tuig 2026 og magbukas alas 7 sa buntag hangtod sa alas 7 sa gabi diya mismo sa may Capitol Parking Lot 1 diri sa Dakbayan sa Sugbo. Sa ato mga katropa diha nga nakalubog og naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga moprotektar sa itong mga mata. Ano na kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa kasang Pilipino para sa Pilipinas, kini ang katropa Gregi Magdaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.